One, two, three, go. What's up, break up? What's up, kids? What's up, break up? This is Kuya Renz. And welcome back to my channel. Karon guys, sumanamig ko agam oil do. Sinako ka sa guys oh. Agaw kay kay naman ako ah. So karon manamig kuha. So kuha mi og kuan tangkong, madyo na lang na guys murag sud ag panihapon free. Amo sud on daring kuan ah. Tangkong. Haman. Bukat magami basa man go mabugat ka adyo. Asa man ibutang ni ato ang kinuha? Unsay tangkong? Bakit dari? Sige. So karon guys, mato na kog tangkongan. Di ka kog tangkong dayte. Na, lawom ka adyo diri. Man to suwajan ko guys, di ba lawom? Na mo sa tangkong diri guys. Tiger ubani ko tiger ha. Perting ini tapog ka adyo di ala una pa magrurasa guys. Ala una pa ron. Uy, tangkong. Anhi. Laom siguro pud ni. Na pala may linta din ipil taga to ang ilok-ilokan na. Kaman suwajan tug tunod. Laom lagi. Ate ikaw re kuanti kay laom. Ay daplin na day ko maguha. So karon guys, magkuha na ko ang tangkong. Tangkong. Aram ko sa gilid magkuha kay. Ari ko sugod bi. Ari ko sugod guys kay murag daghan diri. Ah. Perting ini tapod ka adyo Ginoo ko. Ali mereng. Atong i-check at ng tiil guys, unsa nailinta unsa. Dere. Perting. Unsa linta. Daghan man, madok mo kumutunog guys. Oy, madok ko mo adto siglaw unsa ba? Unsa ba dyan kuno bi? Dam ni si Jack. Lang tadi ay. Ay, aray ang buga. Yeah guys, nakakuan ako. Isa ka puno. So, dugangan pala to guys. Patunin padaghanon kay. Sayang po dito sa kilid kay. Law man di ay po di ay. Dam suron di guys. Wala dugdug mo dagto. Dari wa may dugdug. Aray lang ko diri guys. Sa kilid kay. Delikado man dai po guys. Law man dai po ni jamo dai po ning tubig-tubiga. Law. Asa man ko dinhi uy. Isud man, uy lang man. Nagbalik na ko. Aris ako.
Maso na rin guys. Uy kay. Sudan na to guys ba. Ada ko mga guys. Uy kay. Magduo-duo ra po. Ya guys. Tiger. Bani ko diri tiger. Sumana nakuha agad ya guys. Yang kaadyo ko rin padingot ako guys oh. Kakay. Pudita man ning kakay watay masudaan. Murang wa na karig tangkong. Ang ipakita ninyo guys agkuan. Ang i-check sa konti guys na limatok unta na. Saka itong bukan-bukan. Ang ipakita ninyo guys an tangkong. So mga ni guys ay tangkungan. Unsa. Lawom repod kaadyo di sa ilawom ana dapita lawom. Lawom kaadyo na kana. Dam masunod di guys. Una na dam lagi siguro ni. Na sa lawom. Ug maura to guys. Muy lamig sa kay. Ay uwan ako kaadyo. Paabdan mig uwan. Dali na. Una ko nila guys, ang cellphone basa unsa ni ang cellphone una tay source of out income na ni. Maro guys. For this video maro to. Aging vlog kay nang matag pam oil, para po ni gisumpay na ho kanang ngo tay tangkong. Kay sayang bug adto guys ug di na to vlog. So maro to guys, daghang salamat. Napasila kay ting basak po dire guys. So maro to daghang salamat guys ug see you for the next vlog. Kaya magdali mi karog uli guys kay naay uwan kusog kaadto. Halas tiger, di man day lawom lagi. So muna to guys, ugdahan salamat ug see you for the next vlog. Bye bye guys. Sa kamalisod ko. Wala ko bye bye. Bye bye see you for the next vlog.